So, welcome back to my channel. It's me, Mikey. O bago na ito isugdan, don't forget to like, comment, share, subscribe, and click the notification bell para updated ka mo sa akong bagong videos. Guys, as you can see, naka-shade ko or marag siguro, naka-swim attire man siguro ko karon. So, mga ligo day ta. So, mag-celebrate ta sa tong 400 subscriber. Happy 400 subscriber, guys. Thank you so much sa inyong tanan. Kay biskan gibiyaan ko nila pero naadya po mo para ipa-feel sa ko North East Coach. So guys, mga ligo dahil mi karon sa Matutong View Resort. Matuta dito guys. So mag-celebrate ta. But if birthday di ay sa ko ang pamangkin. Pero i-celebrate po na to 400 subscriber. Thank you so much guys. So karon ako ulit naka-vlog because karon lang yun. Kaya nag-encourage ako na mag-vlog ulit. So, let's go. Patuloy na nato ni. Di na dyan siya maputo. Si Unta. Di na maputo na itong vlog. Patuloy na dyan. Magbalik na akong vlog ulit. And then, hope you support me always, guys. And always there for me, guys. And, nara ko always na rin nga. Magpa-happy sa inyo. Kamu po nang hinungdanan nga ng happy ko karon. So, let's go! Let's go! Uy, ang pinilas niya agad ako. Let's go na, be. Tara na. Tara na. Let's go, guys. Say ya. Let's go. Na, let's go. Swimming ikaw. Bye-bye. Swimming ikaw. Na, hello, guys. Happy 400 subscriber. Na, happy 400 subscriber, guys. Come on, say. So, ako sister Dai, nasa likod, pretty yarn. So, dugay kay Dai, Miss Universe Dai, dugay kayo, astang dugaya Dai. Dari lang daw sa likod. Sister. Gapa yarn. Let's go! Maglaga na mi guys. Guys, gisugo pa may og ginisang mix. Gisugo ta din ginisang mix dai. Nya gwapo kay ka dai. Nya taka pa nang taba. Ready na mes dihang sugon pa dai mi ginis. Ayo. Ginisang mix isa lang. Oh, sige, daghan na jud. May balik ko na may please lang may. Dalawa ka mani asa ni dayon. Marshmallow kani. Chocolate. Chocolate sister. Tag-tres. Ara na lang. Oh, lami apo na. Arang duha tapos ang cambio kay karang cream stick. Stick puti or violet? Dugan. Puti. Are ko. O, tag dito ka din ang ganisa. Bawa lang na yun, tama na. Karon sa mabuhay. Nami karon sa bagong pag-asa, mabuhay, diba? Mao lang niya kung kin. Let's go. See you later again. Daghan ka ayon mulok damit mo pataw ba? Kung nagtagalog na ito, kidaw gahiya. Dili ni pareha ninyo hilig na mo chismis. So, padalong namin dito guys. So guys, na namin dire. We're just waiting for other members. Char. Na namin dire guys. Sa natong istoryaan, sa basketball si Fajardo ang number 1. Sa tanan mo'y makalupig sa naagian. Pinakasikat, pinakadato si Pacman. Sige lang mo gingon na mong dila kay God.
We are here Alas 2 ng kutob. Sugot mo, alas 2 ng kutob. Guys, taga-prepare na lang me. I'm proud na Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud na Bisaya ko. Ang hindi sa Bisaya kahit dili malupigan. Mga buutan ug inyong masali. Pinaulat na to other members of family para mag-start na sa birthday. Igan sa Osamis, Bohol, Cagayan ug Jensan, Liti, Samar, Dipolog, Masbate ug Iligan. Dagan kaayo mga sexy ug gwapa, Bisti sa Morena o mga chinita. Dumagat Cebu, Davao, Santol, Zamboanga. Magpangita ka kung imong maila-ila. Kung gusto ka maminang maayo mo kanta, dagan kaayo labi na mga Cebuana. Maayo mo saya burot suguban pa, perting kusuga mo kiayo mo sumba. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud na Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud na Bisaya ko. Kami mga Bisaya, isog ug naay prinsipyo. Dili mahalok bisan kinsa ayaw lang laptin ninyo. Anda mo tabang mo sapot og mo serbisyo. Kaliwat minita gohoy og ni lapo-lapo. Inyong bugal-bugalan unsa ngano-ngano man. Kita puro Pilipino ngano need mag-away man. Daghan kaayo sa inyo nga mga tikasan. Sila dapat inyong bantayan dili pasagdahan. Si Duterte na ning kamot para sa kaayuhan. Bisag delikado buhaton para na Ang mga best friend, ang best friend. Guys, ara lang mong kaunon karon, oh. Ara lang. Doon naman na. Wala. Kaya nilabot ano. Daghan kaayo mulok danog mo kataw ba? Kung magtagalog layat dati daw gahia. Dili ni pareha ninyo hilig na mo chismis. Kasi maayo po ninyo mga malwa. Abi siguro ninyo wag mo mga Parang napilit. mga masaya ka mga sigurado. Sana ang pinakamaayo. Inyo ang bisi ang kayang presidente. So guys, medyo pa. Sugay kayo magkaon ngayon ng galibar na na. Wara. Kauno na mo na. Ara mo to. Hi, Col. Hi sa vlog. Mga dalaga. Ay, ayan na. Pilang dalaga, uy. Ben, kamo na. Picture pa sila. Kami sa dua. Sige, kamusa. Pretty. Ang hindi sa Bisaya kahit dili malupigan. Mga buutan ug inyong masaligan. Sa Osamis, Bohol, Cagayan ug Jensan, Liti, Samar, Dipolog, Masbate ug Iligan. Dagan kaayo mga sexy ug gwapa, Bisti sa Morena o mga chinita. Dumagat Cebu, Davao, Santol, Zamboanga. Magpangita ka kung imong maila-ila. Kung gusto ka maminang maayo mo kanta, dagan kaayo labi na Happy birthday to you. Asan ang kwan? Lighter. Akong apoy. Cebuana. Maayo mo saya burot suguban pa, perting kusuga mo kiayo mo sumba. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud na Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud na Bisaya ko. Kami mga Bisaya, isog ug naay prinsipyo. Dili mahalok bisan kinsa ayaw lang laptin
serbisyo. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ako, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud nga Bisaya ko. Bisaya, isubog na ay Bisaya. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapihil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapihil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl. Hey girl, konnichiwa. You look so good like chinita. Baby girl, please come here na. Ayoko na kasing nag-isa. Magkatapat lang tayo ng table. We're looking at each other but di ka naman comfortable. I don't know why, di naman ako batang pasuway. Titig mo pa lang ako'y bibigay. Iyong ganda ay walang kapatay. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapihil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani. Guys, thank you for watching this video and thank you for support. Thank you kayo sa 400 subscriber ninyo and tuloy-tuloy na ang tatang pag-support and tuloy-tuloy na po akong pag-vlog again. And gusto din ako mag-shoutout sa akong sister. Follow niyo siya sa TikTok account, Facebook, and other social media account niyo. Follow niyo siya. At the same time, gusto na ako mag-shoutout kay Gary Ciudad. At the same time, kay Jovan Carl Ramos. Shoutout tayo sa iya. Huwag silang silang channel, Alabel TV Vine. Shoutout din, subscribe ninyo sila guys. Kailingaw kayo lang mga videos. Actually, those na I sense. Pero lingaw jud. So, subscribe niyo sila. At the same time, sila din ang nag-encourage ako para mag-vlog ulit. So, thank you for watching. Don't forget to like, comment, share, subscribe, and click the notification bell para updated ka mo sa akong bagong videos. Bye-bye!